Super Farm, Super Migubay are in the house again, and for today's vlog is about nagsuri-suri ko dire sa may Kambugahay Falls with my amigo Provincial Siaw na diha na buntod gobro siya Provincial Siaw with me Kambugahay Falls. Nindot kung tagpa-prepare mo para makaligo po ni ba idol-dol akong lawong kay mura mag dili siya madungog ang udso, mara siya super pang Kambugahay Falls. So kuan ba siya, mura gabuhagay mong siya. Daghan po siyang tao, jutay pero ay na jud kay sa daghan malangas mampod. So man siya super pang Kambugahay Falls. Super pang mo ni una nga ano na nga ligo. Sila nga sa siya. So amigo trag kumbabaw. Kaya siya super pump kaya na-slide tulad yun na ako kasi ito panasira tulad yun ganiha pag mas lalong dakos tubos din habis ito dakos tubos dayon deri babaw na na sila na naka una nga hunta ni sa ubos dayon kare ikaduha rin sa babaw yan na alay mga foreigner mga foreigner Provincial Siaw. Paho! Ayun. Mabili siya yung mga under. Dayon to sa pag-vlog mo sa lakaw na ilang alagian na no, sa Provincial Siaw. Mahulog taan ni Ron Impas ang tanan ang atong mga utang char. Tungkot man po siya. Ay, my goodness. Ito itong bag. Nindot man po siya. Ito nagyunan na ito. Ito love yun. Silent vlog lang ng Kamprovinciano. Siya kay wakto balangak-langak. My goodness. Nalusin apa dito tol di ay. Oops. Kung ma-slide ba di usa lang yun. Pero what? Sooner. Induta mo kayo. Induta mo siya. Nasa sababaw dugo siya. Din arir lang dagway ko. Ay marag nindot man siya ari. Ari lang ko kay ganahan og kuan hanang dili ganahan og. Dili ganahan haglalulop ari kaduhang hunta. Leo ano po mas nindot na po dito babaw. Ano yung katulong hunta super farm naging wall trainer ako po ito rin sawat nilabot tayo muliyat grabe maduma po siya first time pag gano'n na pag-swing wa pa siya kasukan pag siya ka-swing pinanakasikan siguro niya sabot sa ilang mga words di pa English pero kani nga baye wala pa dito sa ka-swing
I am Marvin. I am a Filipino vlogger. From what country? Bigyan ka na ito. Yung binibigyan ko naman. Shout out. My vlog. Say hi, my vlog. I'm a Filipino vlogger. Wala kasi nalambot ang vlogs ko eh. What country? France? Wapag yun. Wapag yun na. Wala, agad na lang ko. First time. Only take over na sila. Siya na naman po. Adlog. May shout out ka mga kaibigan mo. First time? Passional. Ito na po. Tanaw na tulog na. Yun lang, ayun. Yun siya na po. So, ganyan. Talon! Talon na! Sige na. Wow, nice one. Ang ilang kada swing di ay 50 pesos and unlimited na siya. Kapila ka magtabling-tambling the ray. Oh, muna siya. Kumaya ko yung siya. Thank you. So, napaday sa taas super farm. Dali ang fiyan siguro na eh. Para mag-bidyuhan siya ba? Nanikad na ba? And bend your tuhod to no, just bend your tuhod and tulog yon. Anak lang siya. Yeah. Whoa. Nice one. For kids kayo. Napit tayo na nakanan. Per pa, mauli na me kay kuana ka nang. Nahuman na gid ni sa aming kuya sa pag-vlog diri. Wangat na po may ani. Taas na dalan with probinsyano sitaw. Woo! Brr. Sige, bye-bye super fan.